Naog daw ang 5 ka school building sa Pamplona Central School sa Negros Oriental. Nabusab ang mga gamit sa 17 ka mga classrooms sama sa computers, mga libro ug modules, mga desk, plastic chairs ug uban pa. Sa videong kuha ni Pamplona Town Councilor Nico Ramirez, makita ang kabangis sa kayo nga milamoy sa school buildings. Gituhuan sa classroom grade 5 nagsugod ang sunog. Aso ni Conchel Ramirez, pasado alas 9 sa gabi, dihang na matikdan ang bagang aso. O pipila lang ka minutos, miulbo na ang nagdilaab nga kayo. Sumapa, giswayan kini pagpaong sa gwardya sa tunghanapan. Di na matabang maong mitawag siya bumbero. Nagtuo ang principal nga adunay wa maibot nga appliances sa lawak sa grade 5 nga posibleng nag-overheat. Gipaimbestigahan sa BFP Pamplona ang hinungdan sa sunog nga nakaangin sa duha pa kabalay sa kilid sa tunghaan. Wa hinoy na samdan o nakala sa maong hitabo. Samtang gi-assist pa ang gibiling danyo sa maong sunog.